Okay, good morning. So good morning ta bisag ibagyo ta karon mga kado no. So murag naa nata sa pata diri nagsuroy-suroy na punta diri sa Cebu lagi kaning ato pag-update lang ko sa mga kahimtang diri sa kuan ba kaning Cebu City. Then sa murag pahuway sa ko diri kay daghan na ng mga video mga kado diha sa Colony Street dito sa Plaza Independencia o dito sa Biwok. So na nato ati update na dira. So far ang mga kadaot diri sa Cebu mga kado murag dili kay tanto. Actually murag ang kusog jud siguro diri. Kanang uwan tungod kay lagi murag ang pinakadako nga kuan diri uwan man kay na notice na ako dito sa kaning Colon Street no. So murag lapok na may dito. So but pasabot nag-overflow ang tubig gikan dito sa may gikan sa may sapa no. Na-overflow siya tapos lapok na malagi ang sod sa lagi. So dito sa Colon Street. So murag daghan-daghan ubay-ubay jud na ato ang mga video karon no nahimo tapos upload siguro nato balik-balik na internet. Then karon lang na karon nakaabot man ta wa hibaw nakaabot ta diri mismo sa diri mismo sa Tech Tower ba sa proper sa Ayala Center Cebu. So ana lang ta dito maadto sa IT Park Lahog no diri lang ta. So ato lang karon i-cover mga kado. So tuyokon lang nato actually uncut video ni para atis makita hangtod mahurot ng ato ang kaning battery ba. Anyway sa ato internal storage diri murag wa may problema. Okay raman. So ako lang is mahatag ko ninyo ang pag-update diri mismo sa Cebu sad. And on magpasalamat sa no dili maingon na maingon ta nga pero salamat sa kay walay dako nga kadaot diri mismo sa Cebu City. Base kanang nakita nato paglaag-laag nato diri sa Cebu. At least mahatag ko lang sa inyo no kung say mga bati or unsay mga distraction no diri Cebu. Gikan sa aning Bagyo no. Tapos usa pa sa murag dili na makita na nahitabuan diri murag halos tanan diri sa Mindanao. So bagyo sa dito labi na sa Surigao City. So shout out din mo mga parinti na ako diri sa Surigao. Labi na din sa Siargao. So kuha ko mga video diri mga kado. Tapos ari ta siguro padong ta siguro sa sa may mga dagan-dagan mga kahuyan diri. Imos ato ta sa Imos mga kado para at makita sa inyo dito dayon ta sa Puente Osmeña tapos tuyok lang ta sa Colon hangtod mahurot ning ato ang internal storage og battery dinhi mismo sa Sidro 79. So please like and subscribe sa ato YouTube channel mga kado Sidro 79 og paki-hit na lang sa notification bell para updated kamo sa video nato karong adlaw karong bagyo jud kaning pag-update lang. Okay, let's go. Ato sa nikuan ni atong kalo kay para at least kuan ta. So secure naman siguro yung camera nato ano may problema ni. Ato lang ni body cam ni. Nay ato body cam diri. Di na ni matangtang siguro Sige. Okay, let's go. So inahina lang ta siguro mga karuno. Di lang ta magpas kay mao lagi kanang pati masagkuha kung kanang dili na kay tanto Rocksteady ang ato camera kung kuan manggaling kanang kusog kayo. Ang ni sino ang paglumba-lumba okay ra. So ato kani murag point na ni siguro mga kado okay na ni. Ari ta diri lang agi so mo counter na lang ta diri basi pag-counteron ta dinha kay mas duol-duol man diha. Alright, so okay. Adto ta dito. Sugat na lang ta diri basi okay ra siguro si guard diri. Sugat ta diri. So naadto diri no murag kaingon dito siguro nga ay kasagaran makita dyan mo sa kaigayong ko pa mga kado no. Kasagaran mo makita diri ang kaning mga dahon mga gabok-gabok bito ang mga kahoy nga kanang tangtang na dito kay gikuso-kuso man jud ni sa kuan gikuso-kuso man jud ni sa bagyo no. So anyway wa may hinon dako gid nga kadaot diri sa Cebu kay sa kaigayong ko pa murag slight lang murag madadara ni nga bagyo ha. So gituyo lang jud nato mga kado bahala na kung right time nato dito pa sa balay karon na pag uli nato mag panday-panday na sa ta dito. So padong tag-Imos karon. Makita kina naman ko diri mismo sa Biko no. Biko. So di kay tanto daghan pa kayo mga kadro ang kuwang karon ang kaning sa tawag ani kaning murag masakyanan kay lagi. So 1080p Rocksteady
Rocksteady Plus ultra wide ato gamit karon mga kadong settings ato camera dinhi mismo sa Cebu 79 YouTube channel no. So update ta karon diri mismo sa Cebu City kung diin tanaw nato mga kadong kaning updates karon sa bagyo di kuso-kuso ta taon ta dilo kay ta taon so ang interior din murag na nagawa so ari ta diri sa Imos no kay murag mao may kuan ay mga kahuyan diri nga atos makita po nato ang green ba ma-distract ang green then mao may sa makita sa camera gud murag maka-attract pas manan pero so far murag no kuan na ang kuan karon kaning unsay tawag ani kanang langit. Alright, okay. So ari ta sa unahan sa mga istorya diri no. Diri nga area mga kadok puno jud sa kilid-kilid sa center ani puro kakahuyan. Dinay gani ato mga amigo diri sa Ilawom no nanang gibalay dira na mga balay nila dira. Then kakuyog sa trabaho nato diri. Tapos kuan lang kanang abot lang patay makapangumusta kung naunsa na ba to sila pero so far murag di kay tanto dako na kadaot nga to ang na kuanan diri no. Madadara. Gawas ang mga tao diri mga kadok kay kuan naman lagi kanang murag oras naman sa 11 na pero naapay gyapon hangin. So diri amurag sa murag gyapon murag nakuha na gyapon og mga kuha na nila og mga dahon kaning daan no. Di sama katong sa may Ayala nga naay nangatumba dito sa kilid jud tunga jud. Nangatumba nga mga kahoy diri po kita na wala sa naton diri kay kada ka mga kahoyan diri basig na pa wa pa mga remove pa ng mga kahoy ba kanang mga kabuk-kabuk nga kahoy na naanis daan pero so parwa naman limpyo naman diri aray pisik nako pisik ari ta diri pisik kayo okay pisik kayo. Let's go. Di pa jud ta mga kadro makasiguro nga nindot ang panahon pa no kay murag pati pa jud sa kayo tanawa makita ninyo. So along Cuanta Fidel Rosario Street no dinhi mismo sa may DepEd ba na ata diri. So mga taud-taud siguro or mga ugma pa siguro kung makabalik ning kuan mga kadto no kaning light nato diri sa Cebu City. Murag di pa jud siguro di pa ni makakuang karon ang light murag ugma pa siguro ni. So nanata karon diri sa DepEd. Ang mga barangay karon mga karodeto o na mga nang bakwit diri sa kuan ilaha mga gym. Naa na. So problema na sa barangay no kay sama ako asawa. Karon sila kay nagpakaon to sila dito karong paniud to. Alright, okay. Pero at least mga kado naka-cover jud ta og say sitwasyon diri karon sa Cebu no. Murag di man ta siguro diri ta agi. Gaton tala ni. Diri ta agi sa may kuan ka dito man ta Kolon. At least makakita sa mo diri no. Rocksteady Plus ta ato gamit nga settings karon no. So far wa man okay ra man diri. Rocksteady Plus nata sa kuan diri kanang sa Dayas no. Barangay Dayas ta. Lah. Oy. Diri nga part update dito tani, diri nga part mga kado kay kuan diri.
kanang sa tawagan ni Laom lalala Laom man siguro diri. So kaya ra man siguro ni. Try na to. Kaya ra ni, kaya ra. Okay, okay. Try na to. Dili kay tanto Laom. Okay. Wala na to. Lungi lang gud. Okay. So diri sa Dayas, barangay Dayas mga kado, mao ni ang sitwasyon diri no. Okay. Actually murag hugaw jud kay tubig diri mga kado, kay imagine na murag nalupa man eh. So possible hugaw jud ning tubig diri. Pero ana may choice na to. So lungoy na lang jud ta. So Dayas na unahan din na ay barangay hall diha no. Or police station. Okay. So. Right. Okay. Hitak jud kayo din sa barangay Dayas no. Ani. Hitak jud kayo. Lah. So ang panghugas nato ani eh. So na yung backwit diha no. Then naa sa police station diha. Dina sa unahan naa din ha ang kaning gitawag nga kuan. So dire mo ning fire station no. So far okay ra. Murag nindot sa kaayo jud no. Murag makita sa ta murag nindot na kausaban. Pero mo lagi di man kay dako tanto ang kuan mga kado no, ang damage no dire. So padong takulon mga kado karon. All right. So continue kaya po nang ato kuan pag video karon no. So until nga mahurot ning ato ang mahurot lang jud la. So diha na pod. Kuan na po diha. So di na ta siguro makaditso diha no. Kay murag stand-out na ako diha. Laom naman jud diha no. So diri ta kutob. Manotice ninyo mga kado kanang Cebuana diha. So laom jud diha, lupa jud diri kay kuan man overflow man dag kuan diri. Mao jud. So walain. So diri tuyok na lang ta di na mada. Tuyok ta. Alright. So di na, so kadto ra. So gikan did ina na diha kay naa may lagi kuan lagi. So maho nga did ina diha. Ari na lang ta kulon ta. Wa pa jud mo ko aning kuanda. Binasa unahan mo na ang guys sanon min mga kaduno. Ato sa kono ni ato bisikleta kay murag daot man eh. Ako alam dyan dili na mubalik yung kuwan. Mubalik nga din kuwan na sa sola. Sumurag na ka. Mau lagi. Saan yung tanibi. Okay na. Let's go. So, kuhaan lang nato mga kadong atong kamera sa tawagan ni. Kanang night mode. Para atis mas hayag-hayag pa no. Kaya kung dili nimo night mode, ngit-ngit na. Kaya diri wa pa man jud mo kuan ang hayag diri. Pero ti pa man jud ngit-ngita diri. Alright, so naata karon sa metro guys ano no. Super Metro. So mao na ni ang Colon. Padre. Colon Street na ni. Okay. So far nalimpyo na ni diri. Balik na sa siguro ning mga manindahay der or kaning mga mall diri ni o kaning mga groceryhan. Balik na sa normal.
mo na ang Metro Quezano na. So karon murag thank you na dire sa Colon mga karon no. Di pares to gani ang advertise yung kuha na. Okay na dire. So far na indot na. Okay, let's go. Okay, along Osmeña Boulevard na tama karon. Let's go ta Osmeña Boulevard tapos tanaog dayon ta dito sa murag nakita ko diri mga kadudag umod gyapon dito sa may kuan lagi dito. Diri tagi. Wala pa. Dagko dito nga side sa may kuan na. Dito sa may Busay. So murag mo uli na lang ta siguro ani. So kasi pag-update lang siguro diri karon no. Okay. So far wala yung mga kadao dito rin no. Tuyok dayon tadi na sa City Hospital no. So walay bugto ning ato ang kuang karon mga kadto no. Video hangtod nga moen makaabot og labangon. So nindot ang kuha nato karon mga kadto no bisag kuan siya kanang bisag kanang murag ngit-ngit sa panahon dito tinuray. So naanata diri karon sa kuan Gilamax unahan ani ba. Okay. Alright. Tuyok ka diha mga kado sa may kuan City Hospital. Ari ta diri. Okay, so wah dyan kaya ayaw ng City Hospital dyan, grabe suka pa dyan human-human eh. Suka alright. Okay, so inpakalason na tamang kaduno. So ato siguro buhaton diretso ta kuan ta diretso ta kuan Mambaling, diretso ta Mambaling tapos ulit na ta dayon. Ngit-ngit hangtod karon alas 12 na masiguro ting paniudto naman ron. Ngit-ngit pa mangyapon. So nanata karon sa Enbacalso Berama Extension no. Corner. Kuya sa de. So tanan totally burn out diri Intero Cebu mga kado. Tapos kay nakabantay ako dito pod. Basta nag-abli na lang ko katong mga hotel nga mga sikat nga hotel diri Cebu. Kaya na may kaugalingon nila nga mga generator. Pero ang Bico totally close ni. Close karon ang Bico mga kadto. So di lang ta mo dito sa kuan kaya pa mo siguro sa battery nato. So ituyok ta lang mo diri padong kuan padong
Mambaling ba. So first time pa sa nato mga kadoy mag-test ning atong camera no. Dili sa YouTube nga nag-biking ta. Puno na sa dangko ano. Ang kaning Petron. Gasolina. Wala gyud problema jud lagi basta kay burn out. Wala gyud problema lagi basta burn out. Alright. So let's go. Woo. So ato lang padayon lang mga karuling atong video no. Kay since murag kuan man ta kanang padung mata sa kuan. So mahurot ning ato ang internal memory. So diha na. Nakis magatuyok-tuyok ta lang diri.